Mamasero gamit ang mga e-bike ug tricycle sa barangay poblasyon sa dakbayan sa Talisay, Controlahuna. Sa gayon nga may ordinansa ang barangay nga mag-regulate kanila. Ang report ni Femari Dumabog. Nakapaygayon na og public hearing ang barangay poblasyon alang sa ordinansahon nga mag-regulate sa mga e-bike lakip na usaban tricycle. Gikatakda ng tukion sa konseho sa barangay sa second, third ug final reading karong Biyernes ang ordinansahon. Mato di Kapitan Edward Elesna sa barangay poblasyon nga nakapili na sila og mga dapit nga magsilbi unyang parking area. Sama nilang aduol sa waiting shed at tubangan sa simbahan. Ilang nasuta nga may kapin sa 200 ka mga e-bike drivers ang ilang barangay. Apan 35 lang kanila ang mga botante sa poblasyon. Obo sa ordinansahon, mga botante lang sa barangay poblasyon ang tugutang makapamasahero sa dapit. Namuhang yung kuhanin nila, kung gusto mo kuhan dire, arita manginabuhi, pinagi sa e-bike nga rehistrado gyud nga botante dire sa atong barangay. Unfair man dire nga di ataon sila dire nya mapuhalan sa ilahang mga kuan, ari ka manginabuhi dire pero tuwa ka dito rehistrado sa laing barangay. Hinuon nasukip sa ordinansahon nga tugutang makapamasahero ang mga e-bike driver nga dili taga barangay sugod sa alas 8 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Samtang sa taripa nga giandam sa barangay, tag 10 pesos ang minimum nga plitihan. 15 pesos kung magpahatod sa sudlunong bahin sa barangay. Sa dili pa ng 8 p.m. ngadto sa 4 a.m. ang taga-poblasyon ra gyud makasulod sa isaoy. Pero makasud sila, mahatod sila pasahero pero dili sila pwede nga motama sila diha ana sila mo linya sa mga e-bike nga rehistrado sa poblasyon. Gikatakda nga mapalabang na ang ordinansahon ug mapatuman kini sa tunga-tungang bahin sa Hulyo. Bukas ra ang barangay poblasyon nga sagupon sa ubang barangay ang gipanday nilang ordinansa aron pag-regulate sa mga e-bike lakip na usab sa mga tricycle. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.